Sa English, Mary. Lee. Unsay Sa Asia ko. capital city ng South Korea? Seoul. No. Ako call. Ay, mali ko. Sakto. Seoul. Tama, Seoul. Di ba Pyongyang lang? Pyongyang. Asa mo ka? Unsay capital city ng Indonesia? Jakarta. Jakarta. Tama. Sa kumani mo? Nagkamay sila ko. Naduha na. Ngibay ito naman. Unsay capital city sa Israel? Sikat na kayo nun. Ah, Kobe! Sikat Kaya na. nalad! Israel? Israel. Jerusalem. Israel, bito! Jerusalem! Ay, sa Tokol? Bito! Unsay capital city ng Israel? Bito na mag-asa kung mabalik. Jerusalem. Sakto si Mary Jerusalem. Dili magod na Jerusalem, Jerusalem Ay, magod. here din ako. Di mo, ang mo pinanggingon sa kung mabalik ko Jerusalem. Ako ano lang eh. Jerusalem din. Kaglinom kayo, ano may baon? May bapoy tagas ko. Pambaon ka ni Lord. Kani. I'm giving you the chance. Ito yun na ito alawa sa buko yung buwan. Ito kamera. I'm giving you the chance. Bigay ko sa buligin na kabalo. Asa na kontinente ang nasod na Myanmar? Asia. Oh, Asia. Uy, mga bawag. Asia, parayot. Ako man ang Asia. Bito, Myanmar. Tama. Kaya kung saan ka pala sa Myanmar. Ang ganay mo, Jace. Ano to daw ba? Ikaw, sa may capital city ng Myanmar. Unsa may ati pangutana sa Asia? Sa Algar. Bad view, very capital. Unsa Kinsa capital? ang first president sa Philippines? Emilio Aguinaldo. Nya kinsa ang ama ng katipunan? Ako. Kanang Jesus ko malagtas. Marcos daw. Kasi kawan niya ang Colombiano. Si Marcos ang si Duterte kayo. Kinsay. Kinsa nagkuan sa program nga Build. Si Duterte. Si nagbuhat sa suyop-suyop. Si Marcos. Marcos. Uy. Ay, mag-debate ka sa ako wala. Debate. Wala ko, like to. Joke ito. Debate. Yan, ano to ko lang. Titit. Ano to? Titit. Debate na mag-debate. Sige, kung kapag-cool. Tawag niyo mo, cool. Mag-debate mo naman. Saban. Cool English lang, cool. Asa na ka unsay capital city sa North Korea? North? Bangladesh. Nalagay ko sa North. Bangladesh. Ulo. Nasod man ang Bangladesh nang. I know, right? Usapon na kanasod sa I Asia. know, right? Ha? Saan ako Asia or Kwan? Sa Europe. North Korea? Ayun sa Korea or North Korea. No. Ang capital? Capital city. O ingon ka sa Asia, unsay Ay, sa ano Asia, ka di na ba ka na? sa kuan? Wala lang. Asa to kung map? Eh, naman ko mata sa mga map. Ambot lang Ano to tatabasan? Next question. Next question. Next question is Usay capital city ng Laos. Laos? Los Angeles. Ha? Vientiane. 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 Or Vientiane. I don't know what is that, but it's spelled V-E-I-V-I-E-T. Vientiane ako lang, Vientiane or Vientiane. Cool ka na lang English ko. I don't know how to pronounce that because I'm not sure. Taiwan. Capital Taipei. city ng Taiwan. Back out ako dyan. Capital city ng Nahamon mo ako? Debate. sige. Capital city ng Malaysia. Malaysia? Malaysia. Karang teka. Taj Mahal. Kuala Lumpur. Capital city ng Cambodia. Cambodia. Pyongyang. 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 Taj Mahal eh. Pyongyang pa rin. Nakalimutan ko. Pyongyang din. Di, Pyongyang. Pyongyang din. Si Fiang. North Korea ng Pyongyang. It's North Fiang. Korea. Kung ka walang koy. Kubaan ka dahil basta dahil Oo. kadal basta ko na siya bal sige sa pamuli Ano na lang.
Ano mo na natin, be? Okay. Sakto na, sakto Kinsa na, ang be. ML hero na Sige ko lalain na lang ko. Bala po na video. Call English call. I love Kinsa ang mage hero sa ML Boba ka. ang magamit og hinyang. Berlin. Kinsa man? It's Louis. Sus, mga... Ako ko bimutan ako nimo kol. Mga nasa history. Mas Kul, maayong mga tanong ko pangutana ni Bukol. nasa Sa history. mage hero sa Unsay ML ang unsay capital sa wait lang, unsay capital sa India. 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 Oo. Capital City, unsa man, be? Kuan, India Mill. Jumil. Ay Mill din. Tiyaw mo na, mangutana siya. Siya ay nangutana, pero Mill wala siya o kay Baw. Mill. Ay dili. Dili. Unsa man? Dili ang kuan sa India. Dili. Dili bito. Wi. Ay Delhi boba. Delhi. Dili, kuwang pagali na. Delhi ka ng New Delhi. Yan, sakto. New Delhi. Ikaw ako call. Unsay capital sa Singapore. Kamu pagbog na ako. Why capital ang Singapore? Singapore lang Japan day. Singapore galing. Why capital ang ako na Capital kay sa kanang Singapore gamay na kay Kazakhstan. usara na ka city. Si capital sa Kazakhstan call. Unsa man, be? Ikaw kung gipangutan na Hindi na, nabalik tan no. Hindi, taga ako na sa imo taga na sige. Ibutan dai imong kwarta. Ayaw eh. Oh. Oo sa. Ikaw mo mo ng kuan. Sige ba? Ikaw na lang pangutan na ako. Sa may sa Kazakhstan Kabalo, Turkmenistan, Uzbekistan, Be, kanang Uzbekistan sa Turkmenistan. Turkmenistan? Oh, sa may Bangladesh, ang Turkmenistan. Bangladesh. Ay, Bangladesh! Nasod mong gyapon na, be, bataka man lang ka. Ay,